akong Ginoo nagbitay, ug sa walay duha-duha gibungat niya ang pulong sa pagkuyog sa kawatan. Karong adlaw ikauban ko ikaw sa paraiso. Ang kawatan ug ang Ginoo sa parehong higayon nagbitay sa kasakit, giuhaw ug gigutom. Ug sa parehong higayon sila nag-inambitay sa katapusang higayon sa ilang kinabuhi. Ang maayong kawatan sa iyang katapusang takna, nakabaton sa iyang kinabuhi, hilabid na sa iyang kaugalingong sala, ug sa iyang hangyo sa pag-ingon. Jesus, hinumdumiin taon ako kung maghari ka na. Nakadala kini niya sa pagdawat, diha-diha nga kaluwasan, ug ang saad sa kinabuhi walay katapusan. Tingali, ang maong kawatan sa wala pagigilansang sa krus, napuno sa hagit sa pagsulay, ug pagbuhat sa pagkawat sa bahandi, ug kabtangan sa uban. Sa mata sa kapilingban, ang tao na kawatan usa ka pangit ug hugaw na kinaiya sa usa ka tawo. Ang kinaiya sa kawatan sa iyang mga buha makadala sa pagdumog, kasuko ug pagmahay sa mga nabiktima o nahilabtan. Apan, ang maong kawatan sa krus sa usa ka hulagway ang iyang kasinatian, may sama usab kanato. Kita anaa usab sa sitwasyon, sa kasakit, o puno sa pagmahal. Daw atong maitandi ang atong kaugalingon nga nag-antos sa kalisod sa krus. Nga sa maong krus, kita gabitan, nagpamati sa kasakit sa mga lansang o galuya sa atubangan sa mga tao. Sa dakong higayon, makapamalandong kita sa atong kinabuhi. Ingon sama sa kawatan, puno sa sala, puno sa pagmahal, o puno sa pagpangayo o pasaylo sa mga sala sa iyang nabuhat. Kini nga higayon, nagpasiog dasik sa kinauyugan sa atong Kristohanong pagtuo. Nga ang kawatan, bisan pa sa iyang nangaging mga sala, nakadawat na o kasiguruhan nga makauban si Jesus sa paraiso. Ang panghitabo nagpakita kanato nga ang kaluwasan mabatunan bisan pa man sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Kung mudamot kita kang Kristo, uban sa lig-on na pagtuo. Ang mensahe nga angay nato makita karon, nga kita mamahimo pagayon, nga mulantaw sa atong Ginoo, diha sa paghalad sa atong kaugalingon. Kay uban sa Ginoo kita makadawat pa sa lawom nga pagtuo ug labaw sa tanan ang kaluwasan nga dala niini. Mga igsuon, kung gamito nato ang panultihon, walay kawatan nga mutug-an. Siguro dili kini nato mabason ug malimot sa gibuhat sa maong kawatan karon. Tungod kay iya gayo gipatigbabaw ang pagig-ambit uban ni Kristo, ug diha sa krus siya mipakita sa tinuod nga intensyon sa pagpakamatay sa tumang grasya nga gitagana sa Ginoo kaniya. Sa tinuod lang, ang kawatan naghatagan nato sa realidad sa kahimtang sa kamatayon, nga kita unta mamatay sa kahimtang sa grasya ug makadawat sa kahimtang sa pagkabulahan ug pagkasuod sa Ginoo. Nga sa pag-ambil, kita makakita sa mensahe sa paglaom nga gitagana ni Kristo
human sa atong kamatayon. Ato unta makita sa maong paraiso ang tinuod na kahimtang sa atong kinabuhi. Ang paraiso nga sa walay katapusan, kita diin kita mupuyo uban sa atong Ginoo. Ug sa maong kahimtang, atong gawaton ug kakson ang maong higayon sa pagkita sa presensya sa Ginoo, nga ang maong paraiso mas mupalaw pa ang atong relasyon sa Ginoo. Sama sa kawatan, kita mga igsuon, mas makakita pa sa kaimportante sa pagtuo o pagpenitensya sa atong mga salang na buhay. Ang kawatan, midawat sa iyang limitasyon o kakulangon sa pagpuyo sa matarong. Apan sa iyang pakig-uli sa Ginoo, wala gayud siya balibari, o mas natagaan pagayud siya sa kahimpitan nga iyang gihandom, nga siya uban ang Ginoo sa paraiso. Ang kawatan, si Santo Dismas, niining taknaa, bisan tuod sa iyang katapusang ginhawa sa krus, iyang gihulagway kanatong tanan, ang pagbago, paghinulsol, o pagbaton sa kaluon, o paglaom sa kaugalingon, nga bisan pa man sa higayon sa katapusan sa atong kinabuhi, nga sa iyang pagbago, iya usab nadawa ang katakos nga iyang madawa, kauban ang Dios. Bisan pa man wala niya napuy-an ang pagkabalaan sa wala pa siya gilansang sa krus, apan diha sa kamatayon, uban sa Ginoo sa krus, iyang nakita ang kalawom sa presensya sa Ginoo sa iyang kiliran. Ang maong pagpakita sa pagtuo uban sa Ginoo, nagdala kaniya sa presensya ug himaya sa Dios didto sa langit. Ang atong Ginoo uban sa maong kasakit, wala lang naghuna-huna sa iyang kaugalingon sa krus. Apan sa maong higayon usab, siya mipakita sa pagpasaylo sa sala sa kawatan. Ang Ginoo wala nagpakita sa pagdumot, kasuko, o kalain sa kawatan, bisan pa man sa dakong sala nga iyang nabuhat. Padayon kita sa pagpamalandong, hilabi na sa atong kinabuhi, diha sa sala. Nga ato usab ipakita ang matinud-anon nga pagbago o pagpangayo sa pasaylo atubangan sa atong Ginoo. Dili pa ulahi ang tanan sa pagpangayo niini sa Ginoo. Atong hinumduman ang kaluoy sa Ginoo, bisan pa man sa atong mga sala sa kinabuhi. Mauusab ang higayon nga kita makakita niini. Ug sa katapusan, ato iapil sa atong mga pag-ampong nga kita maubanan sa Ginoo sa atong mga pagsulay, ug kahuyang nga atong nasinati, ug napatigbabaw unta kanato ang paglaom sa pagluwas sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ug sayrunta ang iyang luna, ang paraiso, nga iyang giandam, alang kanato mga makasasala. Hilom sa Makati. Palihog manindog ang tanan. Wag ampo kita. Ginoo, nangahuyog kami, patalinghugi ang mga pangalian sa nagasampit kanimo, o pasayua ang mga sana sa nagailang kanimo. Aron tungod sa imong kaayo,
Magahatag usab ikaw kanamo sa imong pasaylo o sa imong kalinaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi o hari o kanimo o sa Espiritu Santo Dios kausa. Hangtod sa kahangturan. Amen. Ang ikadulong pulo. Inahan ania ang imong anak. Anak kania ang imong ilahan. Pinasi sa Ebanghelyo sumbala ni San Juan. Himaya ko ikaw imo. Doon sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan nga si Maria nga asawa ni Cleopas o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog dito, mingon siya sa iyang inahan, "Babae, ania ang imong anak." Mingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sugad niadto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Paliho